man na. Eh, katugon pa kayo ko. Sige, katugoy! Sige na makapadako sa imong tiyan. Ay, samok kayo pa kayo. Katugon pa kayo ko. Ana ba? Kinaligo ko! Uy, mabantay sa tindahan! Tapos eh. Masakit na tindahan. Di ba na mulakaw? Tana ba? Na ba? Ano man ang natin? Okay na, kalikon dito ah, kaya ang tindahan di man na mulakaw. Lagi mula ka, pero namin mamali. Ay, sa mukha niya. Ah, sige, sige, kaligo na kay mabantay ko sa tindahan. Ano magbantay? Bantay ba ka sa tindahan? Di lagi. Ay, yun eh. Iiuna tayo ko. Uy! Pilino! Ako sa makasiyang! Dulag panit! Naku, sige lang kag dulag panit. Uy! Wala ikaw man ang dulag. Ali, sabi ta, sabay sa tabi ato sa tas tindahan. Tara, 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 tara. Kapirino, sige magkagdulag panit. Ali, sabi, dire ka. Paminaw ka, Tito, ha? Oh, Ikaw sa pabantayon ng tindahan ni Tito. oh. Okay ra sa imo, ha? Okay ra. Kay katugon pa kasi kay Tito, matulog sa ako, gisamok mo kong tita. Nganong man, nganong gisamok man ka, tita? Ako ganino, makalagot kayo. Ikaw sa bantay sa tindahan, kabalo naman ka mabantay, no? Oh. Ah, kabalo naman ka mo sukli, no? Ah. Ah, sige, pangutanaw na lang tika. Ah. Dahil mo palit og bali 5, 20 iyang kwarta, 20 minus 5, pila ikambyo nimo? 20 minus 5. 5. Pila ikambyo nimo? Jis. Jis! Very good na, wala ginagsado tara, ha? Ah. Sige, bantay sa tindahan, matulog si Tito, ha? Ah. Maya, sige, sige. Sige, Ayo! Oy, daman. Oy, tita. Asa ka ni mong tito? Wa na, nangatulog na gani siya. Wala na to! Ano daw siya, tita? Mutulog daw siya kay ingon lo, imo daw gipukaw kay gisamok-samukan daw nimo. Scott ni tawana. Gisugo to na hog bantay sa tindahan. Asa man siya natog? Wow, kabalo, tita. Kasi nasa inyong kwarto. Biskot ng tawana. Masakpan lagi to na ha. Tita, ayun saba, tita, nga ako'y nutugan nimo, tita, ha? Ang diris kwarto. Asa ka atong tawana na to? Ilan? Pudiri siya? Ay! Asa man to si Jam? Ano naman ni posibleng lugar nga matuog si Jam? Atong tawana, oy, ganin na ra kasi pangita ni Jam. Mundiran na tog naman is puno ang mangga. Kamungita ko si kag lugar ng katugan. Bisag asa na lang lugar, matug ka mura nakapanda nga kuwala. Ang dagala. Uli ha, uli, uli. Dali. Lami na kayo. Lami na kayo akong damgo. Sige na, masunod ako. Paminaw! Lagay na, masunod ako. Ikaw na. Maminaw. Gutom na kayo. Uy, sa may pagkaon dito. Ano bunalo kanao? Sunod na ko.